this morning usa ka food delivery rider gikan sa Davao City ang atong makauban. Trending karon sa social media ang iyahang istorya tungod kay nakadawat kini og usa ka letter of appreciation gikan sa iyahang batang customer. Sayro nato ang maong istorya gikan kay Sir Jetro Requina. Sir Jetro, dayon sa At Home with GMA Regional TV. Good morning po. Kamusta kayo, sir? Mayong buntag, Ma'am Resi. Okay lang, kaloy sa Ginoo. Sir, bago nato hisgutan ang imuhang nag-viral na post, istoryahon sa kanamo og ilailahon kay kinsa bagid si Sir Jetro kanus amang ka nagsugod isip usa ka food delivery rider, sir. Ako dahil si Jetro Requina, nagpuyo diri sa MAA. Nahimo kong delivery rider for 1 year and almost 5 months. Starting sa pandemic, kabuhi na dyan ako ang mahimong rider. So mao na pud ang source akong income pud. So good atong pandemic. Hantod karon, rider gyapon, delivery rider gyapon. Pero before sa pandemic, sir, unsa pod ang imuhang panginabuhian? Before pandemic, ma'am, CI ko sa credit investigator ko sa isa ka kumpanya sa bangko, ma'am. Sir, isip po sa ka food delivery rider, unsa pod ang mga challenges nga imong naagian? Daghan og challenges, ma'am, like ulan, init, common man yun na sa mua. So naanad nami nga pagkabuntag or hapon init kaayo, tapos inig gabi ulan nun tapos dili pud malikayan nga naapoy customer nga kanang dili magka misunderstanding ba, like masupo ang customer nga nganong dugay ang pagkaon so amo na lang gialam-alaman ang customer nga ngani na itabo traffic or dugay na luto sa vendor so mao lang man among kuan, ma'am, among mga tawag kaning mga common nga issues sa pagtrabaho namo. Karon, Sir Jetro, hisgutan nato kining letter of appreciation nga gihatag sa imuhang batang customer. Unsa ba ang istorya ani? Kato na story, ma'am. Bali nag-order tong bata, which is ang mama sa jud ang una nako na storya sa cellphone kay manguta naman jud mi ana if ever nga tama iyang address. So pag abot na ko sa maong address, Mulakaw na unta ko. Pero ang bata gitawag ko niya kay na daw siya ihatag ko, no. So abi na ko og tip lang katong 20 pesos nga tip. Napod jud siya gihatag nga letter. So kato pagkita na ko sa letter burag na natandog ko ba. Murag butulo lang po akong luha, kalakaw na kay ko at unta ato niya kay nakita na ko ang mong letter nga napod siya gi-speech gamay. So murag wala na nako to na batit to yang gi-speech kay murag lain na kayong paminaw murag kay lako na ko. So pag human ato nilakaw ko, nagpasalamat ko sa bata, nilakaw na ko niya. So samtang ga-drive ko nitulo kang luha ba. So nagpa-plane ko sa kilid, dili man jud ko ingon nga kanang although nay customer sa una nga nagahatag og kaning pagkamaayo sa mga rider, pero kato nga time ang good burag na touch gyud ko sa gibuhat sa bata, so akong gi-post. So wala damha na-share nya para ma-uplift naman unta to ang mga kuan sa mga rider, para magana ang mga rider ba mao to kung purpose, pero wala damha nga gi-share sa mga uban nga mga viewers. Sa maong nahitabo, Sir Jetro, unsa pod ang imuhang mga realizations? Kuan, ma'am, na-realize na ko, ma'am, nga naa-jud ay customer nga or tao nga bisan pa og dili nimo kaila, andam mo tabang sa imuha, andam mo malasakit sa imuha, na wala damha nga anang adlaw og anang panahon na. So mao lang to ko na-realize nga na jud ay mga tao nga mga ingana. Daghan gid kaayo na-inspire sa imuhang istorya ug na-share nimo na very viral post, Sir Jetro. Unsa man ang imuhang mensahe pod sa tanan nato mga viewers diri sa Mindanao? As delivery rider, mga ma'am, sir, no. Dili kay ingon nga delivery rider lang, dali ra na ilang trabaho kay delivery rider lang. So sa ngalan lang naga-risk mi sa mong kinabuhi adlaw-adlaw, lisod na siya. Tapos naga-take me og risk, ulan, init, masing asa nga area within Davao City, adlaw, gabi,
wala may kabalo kung unsay may tabos ka mo ang kinabuhi labi na katong mga past mga months nga laing gipang tulis nga mga riders kana may ana good. How about sa imuhang mga fellow delivery riders, Sir Jethro, aduna ba kay mensahe alang kanila aron magpadayon gihapon kay anaa pa man kita sa pandemya? Akong message ako mga kaubanan nga mga riders, padayon lang ta. Before ta mo sakay sa motor, ampo jud ta kay lisod jud kayo og di wala tay saligan ba kay mao ra bitong saligan Ginoo lang. Tapos amping ta kanunay padayon ta kay na mao man jud itong pangitaan, mangita tag trabaho sa uban nga kumpanya niya. Na naman jud ta diri. So padayonon lang nato, magpugi lang ta. Kuha lang nato natong mga goal kada adlaw. So salamat na jud sa Ginoo pod nga maulit ta sa maabot ta sa inyo atong balay nga safe nya mo matatabuntag nga nanabot tay bagong kusog. Daghang kaayong salamat, Sir Jethro, ug syempre Amping Tirmi. Daghang salamat Ma'am Resi sa GMA o sa tanan mga viewers. Daghang salamat.